Nahugno ang bahin sa atop sa covered court sa Tignapuluan National High School sa Cagayan de Oro City. Mayo na lang kay luwas ang mga estudyante nga nakasilong sa maong court. Ani ang report ni Cyril Chavez. Glassboard sa basketball ring na lang ang nagbabag aron dili mahinayon og kahugno ang tibuok atop niining covered court sa Tignapuluan National High School sa barangay Tignapuluan, Cagayan de Oro City. Saysay ni Kapitan Nancy Aban nga atol sa mong panghitabo, hilabihan kuno ang kahadlok nga gibati sa mga estudyante sa lugar sa pagtuong mahugnuan sila sa atop sa mong covered court niadtong July 16 sa hapon. Itong panahon na kay mo naman itong pag-declare good sa principal nga, ipauli na ang mga bata, kay grabe lagi kakusog ang hangin, pero ang ulan hinay ra. Ang hangin yun, may kusog kayo. Nya, ang na-timing kay ang mga bata nga gapanguli, nagsilong pa sa ilalom. Hinoon, luwas ang tanang estudyante sa mong panghitabo o wala gyud mibigay ang kinatibuk ang atop sa mong court. Gisuta na sa mga personal sa City Engineers Office ug CDRRMD ang kondisyon sa mong covered court. Tungod sa hitabo, dali sab mikalat ang usa ka social media post nga giingong proyekto sa LGU among covered court, ilawom kang Mayor Rolando Uy. Butang nga gipanghimakak sa City Information Office. Mismo si Kapitan Aban ang mibarog nga dili kini proyekto ilawom sa kasamtangang administrasyon. Inay proyekto kini sa LGU tuig 2012. Kanang covered courts, 2012 pa na, under na siya ni Mayor Dongko Imano. Unya nakabalo ko ana kay barangay record keeper pasad ko nga panahon na gid ang recorders barangay kani mga vouchers, kaning bid documents, ta address barangay. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.